Bro, Unsa man bro? kung ang iro aw-aw ug ang iring meow-meow, kibaw kon si tingog sa akong heart. Ha? Kabalo naman ko ana bro. Ngano ikaw, nakaibanat? Di ba ganahan makag mga mananap? Unggoy na pod, unggoy na pod. Ay sa bro, patiwasa sa ako. Kung ikaw unggoy, ako kanding. Ha? Nga naman. Kay kung ang iro aw-aw ug ang iring meow-meow, ug kung ako kanding, kabalo ka unsa akong tingog? Unsa man? Jome! Jome! Tinamaan na ako, walang hiyata kupido. Nasirang schedule ko, putris na kapiliwang ito. May pagdiritsuon ko nimo nga dili ka sa ako ah. Kaysa paasaw nung pasakitan ako nimo. Kandi nga ka! Hindi ko na kailangan, umalis ka na sa aking harapan. Damdamin ko sa'yo ngayon ay naglaho na. Ha? Me!